Gihulagway nga hugaw nga pag-andam og burot o kining sudlanan sa Surigao dito sa Mandaue City. Gireklamo o gipadangat ngadto sa mga otoridad. Nasusi na kini o nabadlungan na sa City Hall ang nagnegosyo nini. Ana ang exclusive report ni Nico Sereno. Nadawat sa RTV Balitang Bisdak ang mga hulagway sa pagpreparar sa putos sa chorizo sa may barangay Mantuyong, Mandaue City nga gireklamo sa netizen kay hugaw. Sa pagsusi sa lugar, dito ra daplin sa sapa ang nagpreparar sa burot upang putos sa chorizo. Gamit ang tinai sa baboy nga gilimpyuhan o gihabwaan sa sud. Dayon manumanong paburuton kini aron maporma ug mudako. Pagkahuman, ihayhay kini. Apan mabantayan, nga gikuninitan kini sa daghan kaayong mga langaw. Ang napreparar nga burot ang dalhon sa manghimuay og chorizo aron ibaligya. Basta basa pa siya, naginay langaw. Kung maugan, lawa na sa langaw. Olympian, ginagawa. Matod sa City Health Department, duha ka buwan ang nakalabay na badlungan na nila ang mga nagnegosyo og burot. Apan giingong na malik sila sa dapit. Karong si manahalang, mipadala og sanitary inspector ang City Health ingon man taga City Vet Office sa maong lugar. Gimiting sab ang mga nagnegosyo niini aron tudluan sa kalimpyo. Mag-transfer maguna sila, sir. Since nga giguba ang atong market sa diha sa kuan, so nibalik sila dito. Gi-advise na mo sila nga mubuhat gyud sila og net. Butangan jud og net ang ilahang gihayhay nga burot. I-discourage na sila na dili manghayhay diha, papahawaon, undangon, or pangitag laing site. Pasalig sa opisina, padayon sila nga mag-monitor sa dapit. As much as possible, kay lami maron chorizo, labi ng ting pamahaw, make sure na i-boil gyud na siya pag-ayo. Inya, well cooked gyud, well done. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.